Pinagisay mong lalabot uban sa pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan sa balatian. Milagroso o gamhanan ka na Diyos, ikaw ang kagahapon, nalulog sa walay katapusan. Yanap pamuhat sa among taliwanag. O Diyos, ikaw ang akong kasaligan ug lauman. Walay butang na malisod diha sa imong mga kamot. Nagpaliyag ka sa imong dahon. O Jesus, kaluy iko ug higapa, kinilawas ng inahalan ug kaayuhan mo. Luwasan ayuhan ko, milagrohi kini kahimtaw na maantos, ako nagpautos. Mabungahong kabuntagon mga igsoon, kumusta? Bagong kabuntagon nga puno sa paglaom magihatag sa labang makagagahom aron ang atong masayop sa kagahapon atong kuhaan og pagtulunan karon. Nya atong i-apply karon for us to become a better person. Amen. Para mahimo tang mabungahong Kristohanon. So kabalo na mo set up igsoon, i-share na nato. Ato nang i-mention diri. Salamat sa nag-mention. Friends and loved ones in the comment section. Pwede na mo mag-type og at followers at highlights. Let's go. Ako sa diri igsoon. Mag-share sa ko. Okay, done sharing mga igsoon. Shout out Brother Jomar. Kagika nagbasa og Bible karon tan-aw na po ka sa live nato. Busog kay karon. Morning, Pastor. Thanks for inspiring us. God bless po. God bless you more, Sister Cheryl Nining Domingo Tobias. Okay. Thank you, Brother Ivan Ray, our boys, for typing at followers. Okay. Feliz Faye Toralba, good morning, Pastor. Naghulat ko sa imong live watching from Bahada, Davao City. Shout out 78 viewers. Thank you. Sister Joy Pedro Escobido. Hi, Pastor from Jensen. Hello, sister. Uy, kuan ba silingan? Rexil in Etnomas watching from Look
Lapu-Lapu City. Regards ko sa Lucata, Look, Lapu-Lapu City. Na diha ako ang mga kaliwat, kadugo, kaparyantihan, igagawan. Shout out Dongog family, Putot family, and Montisioso family. Na diha, atuan ang, atuan ang korte diha, Lucata. Okay, Lapu-Lapu City. Shout out. Good morning, Pastor. Shout out from Tagbuyan. Tagbuyakan watching me today. God bless, Pastor, from Brother Ricky June Branzuela Pelinyo. Okay. Sister Babe Manatad Padios, God bless you po, Pastor. Ganahan kay ko sa mga pulong mo. God bless you more, Sister. Himaya sa Ginoo, no? Salamat sa Ginoo. Okay? Hallelujah. So, akong shout out ang tanang mga piniriso. Okay? Sa lain-laing mga prisuhan, salamat sa iyong kanunay. Pag pupot sa Ginoo, na ipaglaom rad. Mga igso na ipaglaom sa Ginoo. No? Shout out Talisay City Jail, Toledo City Jail, Cebu City Jail, bahay ni Kuya. Shout out. Shout out Brad Aris. Shout out na ko. Basta tanan, tanan nga mga BGMPs. Shout out og tanang mga jail officer. Nga kanunay nagtan-aw, shout out. Mayong pagtan-aw mga igsoon ug akong gi-shout out sa tanang mga naa sa mga higala na to kay igsoon na to nga naa sa Philippine Army, mga military nga di pud lalim ang ilanggi panumpaan sa tuwang gobyerno ba. And of course, namo sa akong prayer igsoon, okay? Mga sir, salute. And of course, akong gi-shout out ang tanang mga kapulisan nga nagtan-aw karon. Campus Menya, Cebu, Tagbilaran City, Barracks, Tagbilaran City, Tagbilaran Police Station. Ug ang gahapon nga akong gibisitahan nga nagwali ko dito, gitugutan ko sa among atuang hepe dito sa Luon Police Station. Shout out akong Luon Police Station ug katong tanang mga police officer, mga brad na ko dito sa SEA, sa Skiptron in Arms, okay? Mga brad na ko sa Skiptron in Arms, dara. Okay, long live Brad. Kuban sa grasya sa Ginoo ang tag-iya ni gitagaan jud ko niya sa Brad imuhon niyo. Kung Brad nga nak sa Clarin Police Station. Okay? Nya akong gi-shout out sad ang Antiquera Police Station. Kanang mga station diri sa Bohol nga na ako'y mga kaila, mga kapulisan, mga hepe. Akong shout out, no? Antiquera Police Station, akong kaila di kinsa ang hepe lang akong i-share kay daghan man kayo. Mga kaila na ko, no? So, Police Captain Jasper Reyes, akong classmate ni sa ako ang pagka-police sa una. And then sa pagyod Risa Cortez, okay? Ito ba ko? Cortez Police Station, inaadi si kung classmate sa una, si Renan Sitoy, okay? Classmate na ko na. Okay, ako lang i-generalize no kay basin malimtan akong ubang mga kauban ako ba. Nya, malatangan ba? So ako lang i-generalize to tanan nga mga istasyon diri sa Bohol nga naa ako'y mga kaila. Okay, nga mga pulis. No, arita sa Tubigon Police Station. Daghan jud kayo na ako'y mga classmate, daghan ko kaila da. No, naay mga police officer diha nga produkto sa Materdi College Tubigon Bohol. Shout out. And then nagplano ko mo bisita diha. Okay? And then arita sa Sagbayan Police Station, San Miguel Police Station, ang hepe de kailan ako si Police Captain Onyo Tinentruliso, akong amigo. Dinari sa Talibon Police Station, ang hepe de Brad sa nako sa SEA Skeptron in Arms, Brad Arms, no? Sir Brad Milloria. And then of course ako sang i-shout out ang diri sa mo ano, Clarin Police Station, among hepe de si Police Captain Sir Eliasar Milyumida nga nami conversation ganina. And then arisad sa asa pa man ha nga station nga mga kailan ako. Kay basin ay malatangan ba Tagbilaran Police Station, arisa Inabanga Police Station, Buena Vista Police Station. Okay, asa pa uban. Murag naasad ko ikaila sa Pitugo, aring Ubay man siguro na siya, Ubay. Asa man na Ubay? Basta ana nga police station, no? Na ko'y classmate diha. And then shout out sa nawa akong classmate sa una nga hepe, Sir Police Captain Sir Renan Romulo. And akong amigo nga police nga nasa Davao Airport, nga sigig atang-atang nako kung balik ko sa Davao, si Police Officer Sir Ruji Abergonzado nga taga Talibon Bohol pero na-assign dito. O dara po daw nagpa-shout out no. Ako ni siyang amigo, akong classmate sa una, si
Ang nakabutang dire Jose Maria pero ang anjud ani Joem. Okay, Martinez, Sir Brad. Pa-shout out Pastor James from Agusan del Sur PPO Operation Unit. Okay? Shout out diha tanang mga higala na to mga kapulisan diha sa Agusan del Sur. PPO Operation Unit. Greetings from Jose Maria. Nga ngalan ni akong classmate ni sa una mga igsoon during my criminology days. Si Sir Juem Martinez. Okay? Thank you kayo. Bro, salamat kayo bro. Salamat kayo, no? Sir, thank you. Bro Jim, shout out watching from England. Lah, ikaw din eh, bay? Naalagi ka na. Kuha ang amigo ni, Chad Clarin. Watching from England, kauban tas buhat sa Maternity. So, wow! Okay na ka sa England, Brad. Amping, Brad. Nasa prayer na ko kanunay, Brad, ang mga OFW. Good. Yes, kailagin na ako. Tanawa, kita na nyo. Ning-comment na ako. Chad Clarin. Di ko mauwaw. Kay sa una raman to, Brad. Kauban ako ni sa mong bisyo sa una. Sandayong ba? So, shout out, Brad. I-appeal di ka sa prayer na ko. Daghan po kong mga kaila, kauban na to sa buhat sa una nga nas abroad sa. So ako mag-expect Brad nga nakakadaya no. Amping Brad, amping, no? Again, shout out produkto sa amuang eskwelahan sa una Mater Dei College Tubigon Bohol. Okay? Brad, amping again, God bless you more. Okay, asa na po ni? Shout out from Independent Assemblies Church Makatol Tara sa Mabinay sa mani from brother Jimmer Idar Sanadon. Okay. So again, akong shout out no ang tanang mga OFW karon nga nagtan-aw kanunay in different countries around the world no, mga seaman. No, grabe, I understand nga dili basta-basta ang iyong sakripisyo for your family. So shout out no. Salute sa mga seaman diha nga grabing pailog antos sa tentasyon. Namo sa pag-ampo, no? Mga OFW from Middle East, lain-lain nga kanasuran daghan kay ta, no? More than 50 countries nagtanaw sa tong live igsoon. Okay? So, mayong pagpaminaw, pagtanaw, Luzon, Visayas, and Mindanao. So, manatag shoutout no, magampo na ta atong i-welcome ang presence ni Lord. Again, I just want to remind everyone nga dili ini wala tay relihiyon ani no, nga gipataas no. Di likay ta ng relihiyon igsoon kay gubot kay na ron. Mga debate way ayo na, no? So, nag-base lang ta ron sa balaang kasulatan. Even me, usahay na yung mga utanan na kung unsay relihiyon o wala, di ko mutubag. Kay walaing nakabag-o na ko gikan sa sigig suyop o utot sa demonyo, siyabo, si Kristo lang. Why relihiyon? No, wala relihiyon, nga man. No? Nag-istorya mi sa kong brad ganina, gahapon nga. Sige po silang suyop o siyabo. Lain-lain silang relihiyon. Anton, magdebate na lang sila kuno, magdebate. Hangtod, manuyop na po silang balik. Okay? Ako sa una, Igson, me personally, na-experience na ko na. Okay? Kauban akong suyop sa una sa amo ang trabaho mga sige og sandayong ba, no? Kauban ako sa una sa sandayong mga lighter toter unsa man na diya lain-lain relihiyon. So it just means nga walay relihiyon makabag-o kung dili atong hingpit nga relasyon ni Kristo. Amen. John 14:6 ingon si Jesus, I am the way, the truth and the life. Mao na nga di ko mag-isag relihiyon. Naay magsigig debate no, automatic welcome to the black party. I-black na ko. Di ko ganahag mga debate. Mga debate nga wagali na kabag-o og adik-adik inyong doktrina. Di ko ganahan, di ko musalot anang mga inganang doktrina nga sigig pang debate dia bisan asa lang hala debate diri sige lagi kay ga pangutanan na bag-o ba na inyong adik-adik nga mga membro sige po nagsimba pero wa na bag-o. Amen. Mao na debate mo da wagali mo inausab mga kriminal. Ako Igson di panghambog pwede ta mo tagaag mga testimony daghan kay mga kriminal, mga drug lord. Hitman, drug poser, palahubog, minggawas, nahigawas sa lain-laing bisyo. Amen? Diha ako na bisi, dili anang debate nga way agi. Ba raman, way ayo na ba ra. No? Kanang na resulta, di mo ta magsilbi og arita sa abogado, arita sa korte. Kisay mo daog sa kaso, ang na ebidensya. No? So lisod kay sige tag-away anang doktrina, way mapilde. Nyawa pa gyud tay na bag-o nga mga kriminal. No, di magsilbi. Kay sama sa kong topic gabi ang kamatuoran maghatag og kagawasan. Kung tinuod ng doktrina atong gidaladala nga kamatuoran na din, dugay ron ta na bag-o ng mga naay mga kabit diha. Dugay ron ta ning undang na ng mga dautan, mga salbahes da. Pero ngano nagpabilin sila sa kangit-ngit. Siguro way impact ang doktrina nga atong gidala.
Siguro dili gina tinuod nga kamatuoran kay basihan atong giingon ni Kristo ang kamatuoran maghatag og kaluwasan. Pero nganong way kabaguhan? Di ba? Nganong mismo ang nagwali badlungon. No, nasigutan na mo naghapon dito ay sa akong mga brad dito. Kung mamigo dito nagistorya mi nga naa sila ikasaway sa magwawali. Kay nag-check-in ko no kauban sa iyang kabit. Pero magwawali na di na ko i-mention kung unsang simbahan na. Asa ang kamatuoran? Kung kamatuoran atong gidaladala o gibarugan, kita mismo na bag-o. Kaya ang kamatuoran, matod pa ni Jesus Christ, maghatag og kaluwasan or kagawasan nato gikan sa lain-laing gapos sa kaaway. So mauna nga akong i-ignore ng mga debate, arita magdaog sa makita sa mga kriminal, mga banggiitan nga mga lulong sa mga makadaot nga bisyo katong mga badlungon kaayo. Ato nang giyahan padung sa Ginoo dili lang sige tag-away diha nga anton mag wan ay ayo dili na mahimong panalangin do we think malipay si Lord nga ang iyang mensahe si Kristo atong gidebatihan. No. Amen. Ang ana lang na ba maunang magkasabot ta ba nga wala ta na no. Dili ko nang debate. I respect all religion. I respect all sect or sekta, no, all groups or denomination. Wala ko'y problema. No, walay problema na. Basta ako dire ingani ra pud ko ayo lang ko hilabti kay black ta mo. Dili ko ganahan ng mga gubot-gubot, bingkil-bingkil, lantoge. This page igsoon ay akong gipromote ang kalinaw. Akong gipromote ang kalipay. Akong gipromote ang gugma. Akong gipromote walay lain ngalan lang ni Kristo. Walay relihiyon, walay pundok, ibin ako gali mao bitang kay kung ako pang gipromote akong kagalingon, akong gibutang ani nga page nga nanako. Pero akong gibutang ri mabungahong Kristohanon. Okay? Dili nga nako kay nga naman. Gusto nako i-promote ang bunga nga kung tinuod ang nangalagad sa Ginoo na bunga na resulta. Kung tinuod ang kamatuoran nga atong gibarugan na resulta na bunga, dili lang puro istorya. Ug unsa nang bunga, tinud-anay ang kabaguhan sa kinabuhi. Makita si Kristo sa atong kinabuhi. Mauna diha na magdaog, di na pwede debatihan kay resulta ebidensya na. No? Mao na igsoon. Okay? So, shout out Sir Roger Bergonzado. Sir, gi-shout out natin kaganina. Balik lang kay bag-o man kadiyo. Anyway, before we proceed again, before we pray, I just want to lang mga igsoon. Pasalamatan din ako ang mga subscribers. Thank you so much. Kita mo na nagka-green nga heart. Subscribers, thank you kaayo no. And then ang uban nag-send og mga stars, wala ba ko ngayo. Kabalo mo mga igsoon. Kay dili ni pangwarta ko. Never ko Lunglib Brad, Anthony Jamarolin, brother Lunglib uban sa grasya sa Ginoo. Wala ko nag-promote og wala na involved ba ni money? Kabantay ba mo nagbutang kog GCash diha? Wala ko nagbutang og bank account ngano man. Purely it's ministry, not money, ministry. Pang Ginoo ni. Kaya kung gibarugan igsoon mao ni, kung magwali pud ta nga mangwarta atong motibo, dili pud ta gamiton sa Ginoo epektibo. Pero tanawa karon himaya sa Ginoo. Di ba kita mo sa akong mga post gahapon? No, ana ako'y kauban, lucky. Dito mi sa resort, nagwali mi spirituhan. Igsoon akong nasuta nga katong tawhana sa ilang baryo sa Luon, Sandingan, Banggiitan to. Banggiitan og dito basta-basta. Way makatupong ato kuno pirti tong bagsika badlunguna pero nabag-o. Mao na akong giingon. Dili ta magamit sa Ginoo effectively kung ang atong pagwali ang atong motibo is money. Just to earn, just to be monetized sa Facebook, no. Pero kung magpagamit ta sa Ginoo mga igsoon, tibuok natong kasing-kasing purely ang atong intentions and motive is to please God, not to impress other people or not to earn money, no? Then gamiton ta sa Ginoo. Dili mo penetrate ang anointing, ang gahom, ang dihog sa Ginoo. Kung ang nagwali mismo, kwarta ray tuyo. Ingani ko, prangka ko kayo, ingani ko. Prangka lang ta, no? Nindot maning prangka, kay basta basta kamatuoran. Kaya ang kamatuoran, makahatag o kagawasan. Amen? Let's pray. Father in heaven, thank you so much. The creator of heaven and earth. This time, this moment, Lord God, we come into your presence. We come into your throne with a humble heart. Nagpaubos kami sa among kagalingon, isip paghatag og tahod, pagyukbo, respeto sa imong pagkabalaan. Kaya nasayod kami nga dili ka basta-basta nga Diyos nga mong gilagaran, labing balaan ka sa tanan. Ikaw ang Diyos nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. You are our creator. Kami, imo lamang mga creation, mga binuhat, nga mapakyas, nga dili pariha ni mga perfecto. Apan salamat, Lord, nga bisan kami mapakyas, wala ka mapuli, pagpasaylo na mo. Thank you so much for your unfailing love. Thank you so much, Lord, for your grace and mercy. Grabe, grabe, ang imong kaayo kanamo. That you remain faithful even though sometimes we are not faithful. And even sometimes, Ginoo, muhimo migsala nga tinuyuan, but the moment we come to you,
wala gid minimo balibari Ginoo. Salamat kay Ginoo, grabe imong kamaayo. And this time Lord God, before we meditate your word this morning, before we listen to your word, limpyuhi sa among kasikasing Ginoo. Hinlui mi himo aming takos ug angayan mamati sa imong pulong, mamalandong sa imong pulong, maghisgot sa imong pulong. Because according to your word, nagaingon ka, in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. Ang kaning pulong mismo nga among isgutan, ikaw kini. So Lord, himo aming takos ug angayan. Ug samtang mamati kami sa imong pulong, tagay kami kasing-kasing, mapainubsanon, madinawaton, no? Willing magpakorek, willing mudawat og tambag, Ginoo. Labaw sa tanan. Dili nang magsigig amin lamang apan dili mo sunod, kung dili willing mo sunod sa imong mga pulong, obedient or doers of your word. And then Lord, tagay mi kaalam nga langit nun Ginoo, kay nasayod kami nga dili na mo masabtan, dili na mo matugkad imong pulong, imong mensahe gamit sa among kaalam nga tawhanon or kalibutanon. So Lord, this time we pray and I pray, tagay mi heavenly wisdom, heavenly understanding, and heavenly knowledge for us to interpret deeply sa imong word, Lord God. And of course, tagay mi kalinaw sa mga nahunaw pagbati karon nga ikaw lamang ang ma-focus ug masentro Ginoo. You alone will be glorified. You alone will be honored. We magnify your name. We worship you this morning, Lord God. We adore you. Ikaw lamang among gipataas, walay relihiyon maisa. Ug ang nabiling panahon among itugyan kanimo Ginoo. Holy Spirit, we welcome you sa among pagabuhaton karon. Ikaw nay bahala mo lamdag sa matag usa, labaw sa tanan sa naminaw karon Ginoo. Kutob sa maabtan makakita ani nga live, kutob sa makadungog niini Ginoo. Sa lain-laing kanasuran Ginoo, ipabati imong gahom, ipabati imong presensya, ipabati ang lihok sa Espiritu Santo Ginoo. And then mamuhat ka sa matag usa nga maminaw karon Ginoo. Again, thank you for the victory, Lord God, and this is your moment, Lord God. Nabiling panahon among itugyan kanimo. This is our prayer in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Hallelujah. This time we have 221 viewers. Thank you so much. Okay. Salamat Ginoo nga gitagaan minimo higayon nga makapaminaw sa imong pulong. Sir, thank you so much. A good friend of mine, police officer from Davao. Thank you, sir. Balo na ka. Regards me sa imong lovely wife, akong asawa sa regards me. Okay? So, bunal na ta mga igsoon. Abanti ta, lahos. Para sa kamayan, sino mga brad na ko diha, no? Around the world, skip through, no? Worldwide, tibuo kalibutan, different chapters, lain-lain kanasuran, different council. Long live kanunay, brad, uban sa grasya sa Ginoo, no? Ipataas na tungan sa Ginoo, no? Kay sigurado nga taas jud ang kinabuhi niya. Pastor, mayong buntag patabang ko pagampos ko gilingon kay matintal gyapon ko sa bawal nga bisyo. Unsa man na brad, shabu na? Or unsa man? Sige, atong yampo na. Okay? Yampo na. Akong ilista na be imongan bigsinganan eh. Okay. Ako man ang kuan god kay aron bitaw nga makahinumdum ko during my personal prayer ba. Okay? Usahay makalimot ko aning comment section na mabot tag sa kalibo niya itong comment dire. Shout out dayon brad si Brad Eric Arat nas gawas karon po nasa barko. Okay? Mga seaman diha. Okay? May pagpaminaw. So let's start na igsoon. Okay. Atong pamalandungan ko ng pulong sa Ginoo nga giingon ni Apostle Paul sa Galacia 5. If I'm not mistaken, this is size. Okay. Okay, again. Ang basahon rin mga igsoon, Galacia Kapitulo 5, versikulo 16, nagaingon ang balaang kasulatan. Actually, ako ni siyang gitapik, kaya ako nabantayan mga igsoon, nga daghan sila nga nangutana po na ko ba nga. Ngano daw, dili pa sila makapugong sa pagbuhat o dili maayo. Kabalo na daw sila sa kamatuuran, sige na sila simba. Sige sila ampo, nangalagad sila sa Ginoo, na sila relasyon sa Ginoo, pero ngano daw nga ang gidili, kabalo sila nga dili maayo buhaton, pero nganong buhaton daw nila. So atong topic na igsoon, no? Ako mong pasabton, pinasikad sa pulong sa Ginoo. Pastor, pa-appeal ko sa prayer nimo para sa healing sa akong dughan. Okay, Inday, thank you. Thank you kay Inday. Actually, giampo na sa tika, pero ipadayon ako gampo. Thank you, Inday. Matik pastor, sabay minaminaw nimo sa akong kapikas kauban iyang duha ka igsoon nga dili. Okay. Thank you sir, thank you. God bless. Okay.
Kinsa tingan sa imong wife, sir? Angeline Abergonzado. Okay, thank you. Ma'am, thank you. God bless, God bless. Namo sa mong prayer with my family. Giampo ta mo inyong family. Again, balik ko na pagbasa ikson ang giingon ni Saint Paul sa the book of Galatians chapter 5 verse 16. Mag-start ta sa 16 mo jump ta aron taas manggod. Kini nga akong isulti kaninyo, paharia ang Espiritu sa inyong kinabuhi, the Holy Spirit. Ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawasnong kaibog. Okay. Kaya ang mga tinguha sa kalawasnong kaibog supak sa mga tinguha sa Espiritu. Ug ang mga tinguha sa Espiritu supak sa lawasnong kaibog. Nagkasumpaki kining duha, busa dili kamo makabuhat sa buot unya ninyong buhaton. Okay. So let's jump into verse 19. Sayon kaayo pag ila sa buhat sa tawhanong kinaiya or mao ni mga kailibgon or unodnon. Makita kini diha sa salawayon nga pakighilawas. Ang pakighilawas igsoon dili sala, no? Pero naay pakighilawas nga sala. Okay? Tungod kay kanang imong gipakighilawas, siguro dili pa mo kasal or dili na nimo asawa. Pasaylo ako pero I will always speak the truth. Kay paninglan sa kus Ginoo. So mo na gitawag og fornication or adultery. Mao na pakighilawas nga invalid na sa Ginoo. Nga hugaw og hilas nga mga buhat, mao ni mga unodnon, rawasnon nga mga or tawhanon nga kailibgon. Ingon sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos ug sa pagpamarang. Makita usab kini sa pagdinumtanay. Mao ni mga unodnon, no, lawasnon or tawhanon nga binuhatan. Pagbingkil-bingkil, kasina, kapungot, kahakog, pagkabahin-bahin, division, kana magsig-away ang simbahan. Pagkamasinahon, mao ni pagkapalahubog. Pagkapalahubog, apil. So kinsa man to'y nag-promote diha nga okay ra mapalahubog. Dire, kinsa'y nag-promote? Dara, palahubog, apil. Naunsa, pagtabasa po tag Biblia igsoon kay basin mo tuo tag takataka lang ta ba, no? Pagkapalahubog, apil. Pagka mapatuyoangon, lawasnong kaibog o uban pang butang nga sama ni ini. Tanawa, bugat kay sunod. Busa, pasidanaan ko kamo. Apil tong palahubog, no? Karon, sama sa akong gihimo kanito, ang magbuhat ni ining mga butanga, walay dapit sa gingharian sa ino. Unsaon man ni, masangit mang palahubog. Okay? So, unsaon man ni. If we claim nga kaning pulong sa Ginoo, kita may source ani, kita ay nag-una, din naay palahubog sangit ha. Mao, sao man eh, Biblia man. Di ba? Mao ni nga, di ko makigdebate pero musulti ko tinuod. Okay? 22, apan ang Espiritu, mao ni dapat na to. Mao ning ingon si Pablo, pahireya ang Espiritu, ang Holy Spirit. Apan ang Espiritu, the Holy Spirit, maghatag, nagproduce siya, una, gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, bisan lagot na kakaayo, pero kaayo gyapon, pagka matinud-anon, pagka mapainobsanon, pagka mapinugnanon sa kaugalingon. Kining mga butanga, wala may supak sa bisan unsang balaod. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. Balik ta. Okay? Nining kabuntagon, mga igsoon, mga hinigugma, kapamilya, kapatid, kapuso. Higala. Nagingon diri ang Galacia 5:16. Matod pa sa usa ka salbahe sa una na nahimo ng alagad sa Ginoo. Naginganlan sa una ang ngalan niya Saulo, yung nahimong Pablo. Ingon si Pablo igsoon sa Galacia 5:16. Kini ang akong isulti kaninyo, paharia ang Espiritu sa inyong kinabuhi. Ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas nung kaibog. Kaning mga lawas nung kaibog normal ra ni igsoon. Kaya naman ta sa physical, nata sa lawas. Okay? Apan for us to overcome this, unsa man nga mga craving, mga worldly cravings or lust of the flesh or lust of the eye, kailibgon sa unod, kailibgon sa mga mata. For us to overcome ani nga mga craving, ang gingon dire is paharia ang Espiritu. What does it mean? Unsa man ni? Paharia ang Espiritu, it means kinahanglan nga sundo nato kanunay ang unsay gusto sa Holy Spirit. Unsay ilid sa Holy Spirit na to atong sundon paria. In other words, mga igsoon, we will spend quality time nga malipay ang Ginoo. Mauna siya mga igsoon, mauna yung mga butang, mauna yung mga butang nga nalipay ang Ginoo, nalipay ang Espiritu Santo. Anything atong buhaton like pagbasag Biblia, pagampo, no, maminaw tag mga preaching, no, maminaw ta og mga butang nga makapabenepisyo sa atong espiritu igsoon, maunay gitawag og atong gipahari ang espiritu or anything nga ma-please ang Holy Spirit. It means nga
gisunod na to, gipahari na to ang Espiritu. Kung kanunay ta nag-ingana Igsoon, kanunay ta nagbabad sa presensya sa Ginoo, we will spend more time or quality time in the presence of the Lord para malipay ang Ginoo, like maminaw tag mga worship song, mag-awit ta para sa Ginoo, atong gipahari ang Espiritu ana. Now, kung mauna atong gibuhat Igsoon, parihara nga nag-charge ta, ako ning gibalik-balik. Nag-charge ta, naka-full charge ta. Why? Because we spend more time in the presence of the Lord. Mao na Espiritu. Kung ato na siyang gibuhat everyday Igsoon, then mao na hinungdan nga murag atong gipatay ang atong mga kailibgon nga tawhano ro unod nun. So dili ta ma-overcome sa kailibgon sa unod or lawas nung kailibog nga naman in the first place, lig-on ta spiritually. Why? Because we always spend quality time in the presence of the Lord. Mao na siya nga atong gipahari ang Espiritu. Anything nga i-lead ni Lord nimo or i-convictar sa Holy Spirit nimo, tumana. It means nga gisunod nimo ang Espiritu Santo. Again, usa sa ilhanan nga atong gipahari ang Espiritu Santo, kanang we will spend more time nga malipay siya, like magbasa og Biblia, no? Magampo, mag-worship ka, no? Kanang mga butanga Igsoon, maunay ilhanan nga atong gipahari ang Espiritu Santo, ang Espiritu. O kung kana atong buhaton Igsoon, then posible nga kung unsay itudlo, igiya sa atong lawas nun or unod nun nga kani bitawng kalipay, dili na to sundon, dili na to pauyunan ang tawhanon or kalibutanong kalipay once we are rooted in the Word of God, or once kana bitawng babad ta kanunay sa presensya sa Ginoo. Kay ngano man naka full charge man ta, dili ta malubat panahon sa tentasyon. Panahon nga mo strike na ang gitawag og unod nun nga pagbati, unod nun nga kailibgon, dili ta basta-basta malubat Igsoon, kay puno man ta, naka full charge ta sa Spirit, okay, Holy Spirit, or naka full charge ta sa presence ni Lord. Ang uban maingon nga, Pastor, kabalo na ko sa kamatuoran. Apan nganong matintal pa man ko, matintal jud ka kay in the first place, basin wala po kay panahon sa Ginoo. Once ang imong time sa Ginoo, imo ra siyang mantinilan, wala ka nakababad sa presence ni Lord, dakog posibilidad nga huyang imong espiritu, lig-on imong unod. Kuha? So kung huyang imong espiritu, lig-on imong unod, tinga ka, masundo nimo ang mando sa imong kailibgon nga unod nun. Kuha? Mao na Igsoon, mao na sikreto. Sometimes mapildi ta sa tentasyon kay di ta mainampuon. Sometimes mapildi ta sa tentasyon kay wa tay time kanunay, or watay time sa Ginoo, watay igo nga panahon sa Ginoo. Ato rang gimantinilan ang Ginoo. Dako kag time nga magsigig scroll sa social media, din wa kay time sa Biblia, pagampo niya. Wa kay time sa Ginoo Igsoon. Ayaw katingala nga huyang ka pag abot sa tentasyon, lubat ka. Di ba? Ako na ning sigig balik-balik Igsoon. No? Kanang cellphone, kung dili siya full charge Igsoon, kung nay manawag nimo, dali ra siya malubat. Ingana sad ang atong spiritual life. Once gamay ra tag panahon sa Ginoo Igsoon, kay busy ta kaayo. Sa panahon nga hampakon ta og tentasyon, kay ang yawa maro ra ba ni makit-an yang luya ta, atakihon ta, pildi ta, ngano man huyang ta. In the first place, una siguro at first makabarog ta, but sooner or later Igsoon, madala ka ngano man, wala man ka naka full charge. Nakabarog lang ka kadiyot pero kadugayan natintal ka. Ngano man, kulang ka, nadala ka sa unod-non nimong kailibgon. So for us, Igsoon, according to the Word of God, para dili ta madala sa tong kailibgon nga unod-non, magbabad ta kanunay sa presensya sa Ginoo. We will spend a quality time with the Lord. Labi na mga seaman, mga OFW, taliwala sa inyong kabisi, tagaay jog hiniigayon ang Ginoo, kay ang yawa ra ba maro, bisihon ta kanunay, bisihon ta sa mga butang nga dili sala, apan nalipat na day ka nga wala na kay panahon sa Ginoo. Again, Satan is very wise, is so wise. Why? Because the moment Satan attack us, or the moment nga magplano siya og mag-design siya og tentasyon nato, no? Grabe, maghupo-hupo siya gayo Igsoon nga di ta kabantay. So, ang iyang buhaton, kabantay siya nga lig-on ni, dali ra ni makabantay nako. So, nga akong buhaton, ako ni siyang bisihon. Bisihon ta sa mga butang nga dili sala, pero ang nalipat ta, wala na tay time ni Lord. So, Igsoon, be wise. Ay kumpiyansa. Spend quality time with the Lord para mababad ta kanunay, no? Para maka-full charge ta sa presence ni Lord. Once naka-full charge ta sa presence ni Lord, di ka basta-basta madala kung ang imong unod, no? Suguon ka nga pag-open da og porn sa cellphone nimo, pag-open da og porn na bagong skandal, dili ka mutuo sa imong unod.
Okay? Toy chicks o pangayuig number di ka mo patol. No? Chate ang imo ang ex nga mao ni magkita mo sa usa ka lugar, di nimo sundon. Okay? Karon kay naman kay problema hala dito pangutang nagtanduay paghubog, di nimo sundon. Na disappoint ka hala suyop na pug syabo, di gyapon nimo sundon. Ngano man lig-on man ka. Why? Because you spend more time in the presence of the Lord. Mao na sikreto na ko igsoon nga naka-overcome ko sa mga temptation. Nagtuo mo pareha na ko bisag gibag-o nas ginaway tentasyon na daghan. Yes, it is true that I've been set free in different kinds of vices for more than 12 years. 12 years kapin ako nga di na musuyo pug syabo, sigarilyo, inom, babay, tanang bisyo, rugby, marijuana, unsa man diha igsoon sirap. Gibiyanan ako. Pero it doesn't mean nga nagkumpiyansa ko. No? Wala ko'y kumpiyansa. Still, nagbabad ko kanunay sa presence ni Lord. Kay kung magpahuyang-huyang ko, pwede ko balikan sa yawa o pwede ko mubalik sa kaniadto. Amen? Now, so, karong kabuntagon ikson, atong pamalundungan, mangutanaw, unsa ning mga buhat sa unod. Nga, maoy atong tumanon usahay. Unsa ning mga lawas nun nga kailibgon. Nga maoy atong sundon. No? Maoy atong sundon kanunay nga, or usahay nga, kay balotang sala ni. Unsa dining buhat sa unod? Unsa ni pastor? So, let's jump into verse 19. Nagaingon diri mga igsoon, Galatians 5:19. Sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya or mga ilibgon nga ilibgon sa unod or kalibutanong binuhatan or mga binuhatan nga nasupak sa Espiritu Santo or supak sa Ginoo. Mao ni siya una. Sayon kayo pag ila sa buhat sa tawhanong kinaiya, makita kini diha sa una, sa lawayong pakighilawas. Ato ning tagaag akong pagtagad no because there are so many people or person ning duol nako right now, mga magtiayon, mga broken family. Ning duol nako about aning ingani nga problema kay naay gitawag og sa lawayon nga pakighilawas. As what I have said, sex is a gift from God. Ang pakighilawas gasa ni sa Ginoo, pero buhaton ni dapat kung giblisingan na mo ni Lord, kung nasilyuhan na mo sa kaminyoon. Okay? Mao nang giingon sa balang kasulatan, kung dili ka kapugong daw, according to Paul man siguro to, if I'm not mistaken, no? Sorry. Ingon na balang kasulatan igsoon nga, kung dili ka kapugong sa pakighilawas, ginanglan nga ang lalaki magminyo. Magminyo siya aron og makighilawas siya, wala na niya ni violate ang katong sin of fornication or premarital sex. Okay? So naagyoy pakighilawas nga ning violate sa balaod sa Ginoo. Ang uban maingon okay ra, sige okay ra ninyo. Bahala mo diha padayon lang pero timan-ig soon. Usa ka adlaw naay consequence once ang imong gibuhat is nisupa kas balaod sa Ginoo. Ayaw lang jud ka surprise nga naay consequence sa unahan. Kay kung unsa atong gipugas mo ani gid ta. Lisod pud og magtanom ta og kanang balanghoy nya mo ani tag kamuti no. Magtanom tag balanghoy mo ani tag balanghoy. Magtanom kag sala mo ani ka og dili maayo. It's biblical. Labi na kabaw kas kamatuoran imong gituyuan. Mao na igso no. Pasayloa lang ko pero mauna. Again, una nga example diri sa salawayon nga pakighilawas. Okay? Una nga example diri igsoon about ani kanang mga fornication, premarital sex, okay? Adultery. Di ta masangit gyud ani. Mao na mga buhat or buhat sa unod, craving sa atong unod nga ning supak sa espiritu. Amen. Ang uban nagpa-advise na pastor, sao may nang pastor nga kung uyab di na ko buwagan pero matintal man mi og magkuyog, di na ako silang gingnan nga sobraan man mong pagkuyogon, kuwang mog time sa Ginoo. Naghigugmaay mog maayo. Inyong gipaduol yung kagalingon sa usag-usa pero naglayo mo sa Ginoo. Matintal you are prone in committing premarital sex. Why? Because you are weak spiritually. Weak mo spiritually, di mo kadaog ana og tintalo mo labi na imong uyab, sige pakigol. Siksi kayo matintal jud ka. So aron di mo matintal, so limitahin yung kagalingon sa usag-usa. No? Kay yes, usa ni sala ni igsoon. Ug ang sala mao ni akong gibalik-balik. Sa dili pa ta mag-enjoy sa kalami, katamis, kanindot sa sala. Huna-hunaa daan. We must consider first the consequence. Huna-hunaa daan. Again, sa dili pa ta mag-enjoy sa kalami, katamis sa sala. Huna-hunaa daan ang kapait sa consequence. Kay naagid na. Muani kita. Og timan-i ang consequence dili pareha sa sili nga muhalang dayon. Kabantay mo ng sili na may sili nga gitawag nila sili nga demonyo. Kuyaw kayo, demonyo hadluka man eh. So pirting hanga man di ay. No, iniksimot nimo makabaho nga hang kayo. Samot na mo pusaon kanang gamay bitaw ila po nang gitawag sili nga kulikot.
halang kayo. Sili man to, pero ang consequence lahi. It takes time. There is what we call an appointed time nga mahitabo na siya, a timetable ni Lord. Nga ang imong gipugas, moani ka. Parihar ko nang magtanom ka og saging, moani ba dayon? Dili. It takes time or even years or months, how many months, makaharvest ka. Kung gusto ka makaharvest og maayong ugma, magtanom ta karon og maayo nga malipay ang Ginoo. Again, pilmiro nga example sa buhat sa unod or kailibgon sa unod or buhat sa kanabitong tawhanon nga kalipay nga wa malipay ang Ginoo igsoon nga kontra sa espiritu. Kaning gitawag og sa to nawa na. Kaning gitawag og salawayon nga pakighilawas. Okay? Salawayon nga pakighilawas. Okay. And then, mao ni akong giingon igsoon, mao ni. Nga, kung ang atong gibarugan, kamatuoran yun. Ingon si Jesus sa akong topic gabi. If we know the truth will set us free. Ang kamatuoran makahatag og kagawasan. Pero kung ikaw mo claim ka nga nakas kamatuoran pero sayok, nasango ka ni, then, think again kung kamatuoran magyud ang imong gibarugan. Amen? Pinasikad sa balang kasulatan. Again, una no, salawayon nga pakighilawas. So naday pakighilawas nga dili mo saway ang Ginoo kanang gikasal mo. Okay. Pero ayaw mo kalain no, ka-discourage. If ever na ay nagminaw diyan nga naglive-in mo, nag-fall mo, pagtigo mo. No? Pagtigo mo mga igsoon nga kana bitong pagtigo mo nga makapakasal mo. Ako bitaw igsoon, gusto sa ko mutabang ana nga mabitaw nga karon nagproseso ko nangayo na ko kanang requirements pero tungod kay busy kay ko kay gusto ko nga makakasal na pod. So nagkuha na ko requirements, gitagaan ako sa abogado. Niadto na ko sa PSA niya. Gitagaan ko paano ko naliho kayo. Kaya akong purpose is this, gusto ko mutabang anang way kasal nga bahala libre. Manguha lang mo sinumar or kuan kay gusto ko ingana, gusto ko mutabang para mablisingan ang marriage. Amen. Ingana ta. No, sumaw na akong ipahibawon yo nga kani ako ang pag kanang pamastor or pagwali di ni pangwarta, mukasal galitang libre, mangwarta non. Tanawa kinsa may mukasal yang libre. No. Libre ta pang Ginoo ni ato ay igsoon, pagtabang ni. Padayon ta. Una no, salawayon nga pakigilawas. Ikaduha kaning hugaw og hilas nga mga buhat. Mao na, hugaw og hilas nga buhat. Kabalo na ta igsoon. Anything nga atong gibuhat or mga action nga wala ta nahimong panalangin sa mga nakakita na to, mag-consider na siya og hugaw or hilas nga buhat niya wa malipay ang Ginoo. Okay? Understood na kayo ni, no? Sabotable kayo ni. Verse 20. Ingon man ang sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Kasagaran ani ang ilang birahan ribulto. Ako igsoon ning respeto ko na nila, no? So ang akong ikasulti bahala nang Ginoo. Okay, kay mo justified mo di ta magdaog no. Ang uban ribulto. Okay. Ako igsoon girespeto na kong kaparian. Okay. Naalang ko i-strike karon na. Ang ilang giingon diri sa balang kasulatan is ingon man sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Nako i-share labi na sa uban diha nga inyong gibarugan ang kamatuoran. Sultian ko kamo mga igsoon kaning word nga pagsimba og Diyos-Diyos. Dili ni ingon nga maghisgot lamang og Diyos gali di tinuod nga Diyos or unsa man dihang atong gisimba ribulto. Ang pagsimba og Diyos or idolatry, even igsoon kung naa kay gihigugma nga labaw pa sa Ginoo, gisimba nimo ana Diyos. Kung mas gipalabi nimo ang kwarta, gagsimba gyapon kag Diyos, kwarta imong Diyos. Panahon sa tigsimba, tora ka sige kag gukod og kwarta kisa imong Ginoo, kwarta og ang Ginoo. Bullseye, mao na siya igsoon ang gingon no. It doesn't mean Diyos, magsige kag hingon, sige giyaw-yaw, ribulto no. Diyos, idol. Idolatry. Pwede gali imong cellphone, Diyos nimo. Wa ka kabantay, nagsimba na kag Diyos. Sayo sa bunta, ginigmata nimo, imbes Ginoo, istoryahon, cellphone, ang gikuha, nagkuri-kuri. Di ba? Kabantay ka, basin wa ka kabantay, Diyos na. Wa mo kabantay nga daghang Diyos sa imong palibot. Na kay paborito nga salida sa TV, mga Korean nobela, unsa man na diha mga igsoon nga muros. Mas muhilak pa ka magtan-og salida kaysa presensyas Ginoo, Diyos. Di ba? Kabantay mo, adi kay ka, mudali kag eskwela, i-reply gino, halala, kay gihimo nimong Diyos. Huwag ka kabantay. Anything that you value so much more than God, it's called an idol. And then that time, wala ka kabantay, that you are worshiping something, or you are worshiping anything, or unsa man na, except ni Lord.
Diyos. Ang imong pag-eskwela, imong trabaho, imong negosyo, pwede na Diyos nimo. Kung mauna imong gipakadak-an, labaw sa Ginoo. Amen. Ay kumpiyansa, Diyos na. And this time, pwede na nimo magununa. Patay, unsa may Diyos. Imong uyab, pwede nimo himong Diyos na. Imo lang palabihon imong uyab, kaysa pagsimba. Magsige kag date diha. Imo lang palabihon ng mauna, sige kag date. Wa kay time sa Ginoo. Gibaylo lang nimo ang buloton sa Ginoo, kay na in love kasi imong uyab. Basin Diyos na nimo imong uyab. Okay? Mo na tinuod igsoon. Maunay bantayan. Diyos. Pastor, ikaw Diyos na kay sige kag live no? Lami ani maadik ka sa Ginoo, nag-live ni unsa pag Diyos ani. Usa lang ni kapag pahinomdom igsoon kay nahigugma ko ninyo. Amen. It's biblical. Ang magsimba og Diyos. Okay? Sige mo gisgot ribulto, no? Ikaw nga nagsigyaw-yaw na naa kay gi-idol ni maayo. Ibin ang mga celebrity, pwede na mahimong Diyos nimo. Amen? Di ba tayo igsoon nga gibadlong ko sa Ginoo kay ako igsoon, sultian ko kamo ha. Sultian kamo. Sa basketball, hinli ko basketball. Sa NBA na ako'y team, LA Lakers. Sa mga Lakers fans diha, kita. Sa una pa lang, nahilig ko basketball igsoon when I was during my elementary. So nakakita na ko ng basketball NBA Lakers sa panahon pa na nila ni Kobe Bryant. Ano bitaw? Ako nang giganahan ko. Ug ari po ko sa PBA, San Miguel. Panahon pa na atong naay mga times 90s, kita pa to ng mga Alan Kaidik, Hector Calma. Basta mga karaan nag-ayo. Kailangan ko na PBA ug NBA. Now, listen. Dihay time nga naidua ang Lakers. Tanawa, ug natay Holy Spirit konbiktaron ta. Dihay time nga duwa ang Lakers niya simba man. Nya wa pa man jud nagsugod totally ang simba. Diha na ko simbahan. Akong gitanaw ang live sa PBA NBA mga igsoon kay Lakers may duwa gibadlong ko na yung Holy Spirit. Hey. Simbaron, adlaw ron ako. Aday, sorry Lord, sorry. Okay? Tanaw lag replay. Di ba kabantay mo? Gibadlong kay ngano man. Og imo nang pauyunan din, Diyos na nimo. Mao nay unod. Nakuha na. San Miguel, okay, bawa ko Brad, di ba? Di ba? Ana na sa igsono ay kumpiyansa. Kita gingon nga ang pagsimbag Diyos maka-impierno pero sige kag ingon ang imong nasa unahuna kasagaran. Ribulto ana unsa man na. No. Ikaw nga nagsigyaw-yaw na kay Diyos ay kumpiyansa diha. Mao na igsoon. Los amigos Lakers, Mayo Jizz. Okay, thank you. No. Daghan mga kuan. Why Golden State diha? Okay. Ana, ano may kumpiyansa? Mo ay kumpiyansa ning mata pa lang nimo. Cellphone ka dayon. Kinsa day mong Ginoo? Cellphone? Diyos na pod. Orang Ginoo. Apan, anyway, why problema kung ang imong gitanaw sa cellphone is oras kay unsa oras sa alas 4 nya, wala ka nag-Facebook. Okay na. Okay? Diyos. Okay. Next. Pagpamarang. Okay, abi mo igsoon kaning pagpamarang, kauban ra ni og pagduol og mga orasyonan, pagduol og mga tambalan. Related ang pamarang ani mga sorcerer unsa may tawag ani. Gibawal ni. Dili ni makalipay sa Ginoo. Pamarang. Okay na kay kontra ay pabarang no ni. Bawal sala na. It's biblical. Pamarang or unsa anything nga moduol ka dito mga orasyonan mga igsoon, di ba? Dili ni gibawal ni sa balang kasulatan. Usa ni sa mga kalibutanon or tawhanon or unodnon nga mga sugo sa unod nga wa malipay nga supak sa espiritu. Okay? Pamarang ikaduha. Makita usab kini sa pagdinumtanay. So kamong magtanaw diha namoy pagdumot. Isalikway na to na igsoon pagdumot diha kay wala nalipay ang Espiritu Santo na nasubo. Wala nalipay ang Ginoo. Sa mga nagdumot diha, i-release na to na igsoon. Loy kita na. Pagbingkil-bingkil, mao na pag-away-away, bikil-bikil ayaw na likay tani dili ni sa Ginoo pagbingkil-bingkil. O gibikil ka, bahala nang mabikil nimo ayog sukli. Bahala nang Ginoo na Ginoo ray manimalos. Amen. Next, kasina. Nasina ka kay bag-o ang iPhone. Okay? Nasina ka kay bag-o ang model sa iyong iPhone. Nasina ka kay bag-og sakyanan, bag-og motor, bag-og balay. Nasina ka anak kay ning asinso mo kon. Kasina igsoon, sala na. Ang kasina dili na siya bunga sa Espiritu Santo. Ang kasina mauni usa sa example nga wa malipay ang Ginoo. Kasina likaya nato na kay bisan si Lucifer kinaiya na. Nasina si Lucifer igsoon, mao man to garbo kasina gasunod.
Nasina si Lucifer kay tan-aw niya sa Dios nga anong dako pa man ni granggo nako. Ano naraman ko sa ubos niya? So nasina si Lucifer sa posisyon sa Ginoo. Mao tong gusto siya magtukod ig ngirian nga labuan niya ang Ginoo. Ang resulta gihagbong siya, nahimo siyang demonyo karon. Kasina, bantayin na, kasina. Nasina ta kay wa na natabo nimo ayaw igsuon. Dapat kontento ka. Para nako ang antidote sa kasina is gugma o kakontentuhan. Once ang imong kasing-kasing puno sa gugma, kamao ka malipay sa imong mga igsuon nga ning success. Gugma na. Once ang imong kasing-kasing kontento ka, no? No dili ka masina para nimo kontento na ko sa gihatag sa Ginoo. Unsaon taman nga mao pa man ni gipiyal ni Lord sa kuha. So ako ning dawaton. Basin usa ka adlaw ako na po'y mapareha niya or nila. Mao nay contentment, no? So dili ka way lugar ang kasina na. Amen again, kasina. Ayaw kasina kay mabugha ta na. Supak na igsoon sa Espiritu, no? Sa Espiritu Santo. Supak sa Ginoo. Okay? Pagka masinahon, dera, pagka palahubog. Saon taman nga na-appeal mang palahubog ang uban. Gusto dagang nagdebate ron sa Facebook about palahubog. Sagdi lang ilaha po na. Kay sige sila balik-balik anang nae. Si Jesus kuno naghimo og milagro sa kana katong ang tubig na himong bino, pangutana na kung dako karon og mangita jud og ebidensya bisag asang Biblia. Nabay na record ito nga nahubog si Jesus, nahubog ang apostoles, wala pero pirting tagay nila. Kay nga naman lain-lain magud ang klase sa bino, mao na akong gingon. Ako gali nagwali ko somewhere in Dawis, speaker ko sa anniversary. After nako nakahuman og wali gitagaan ko og plaque of appreciation or recognition, tagaan ko. And then after that gitagaan ko atong wine. Akong ipakita sa mga sa wala bala di naman ko mahubog, di na ako mapalahubog. Akong gibasa na ay 0% ang alcohol. Ang ginom lami man tamis, di ba? Lahi-lahi ang klase nga bino ug nagtuo ko nga ang bino nga gihimo sa Ginoo dili bino nga makahubog. Dili bino nga kung mag-drive ka madisgrasya ka. Dili bino nga kung makamahubog ka, mangrip na ka sa silingan, mangrip ka bisan imong anak, unsa na nada mamusil ka bisag waysa. Ikson ako'y barkada ikson tungod sa kahubog. Paminaw mo no? Nakoy amigo, tungod sa kahubog igsoon, sige siya pakita-kita sa iyahang pusil. Nya na siya kaatbang. So sige siya ana-ana siyang pusil, sige siya nakablitan bitaw niyang 45 ming lagbas sa iyang amigo usarapod. May galiwa na igo nganuman. Tanaw ang impact sa palahubog, negatibo. Kuha. Ako na ning balik-balik igsoon, daghang kay gripes. Na interview nako. Sige ko gwalik kay kita man mo nang post nako no. Ang akong paborito nga mga naas kong dughan, bisag wa ko'y suhol nga nagwali igsoon, piniriso. Daghan kog mga rape ang kaso. Akong gipangutana, ngano nang rape man ka brad nga minyo ka hubog ko pastor, di ba? Maayo ba ang impact sa palahubog? Ibutang lang natog dili ta biblikal. Di ta magbasig Biblia. Ibutang lang natog literal. Maayo ba ang impact sa palahubog? Naibagong na disgrasya diri sa Moa sa Clarin mismo, Bohol. Nabali-bali ang bukog. Ang driver hubog. Asaron murag topa sa ospital. Nangabaling kabukugan. Nag-COVID dito, luoy kayo. Ang uban, kritikal kayo, na disgrasya kay hubog. Nangamatay kay hubog. Nakapusil kay hubog. Napusilan po kay hubog. Isog kayo, nanigbas kay hubog. Okay? So, pangutan-on ta mo, nanamang kitay, bright man ta, nanamang ta, no? Imposible man kayo igsoon kung watay, dako naman ta. Unsa impact sa palahubog, makaayog di nganong ang uban mo promote magpalahubog. Lipay gali kay to kung brad gahapon tagaluon nga ningundang na siya sa iyang pagkapalahubog kay problema kay iyang asawa. Iyang asawa mismo luoy kayo magkurog maghilak kasi siya, di ba brad? Sige palahubog. Iyang asawa mismo nakaistorya na kung hilak pastor, grabe. Salamat kay sa Ginoo, answered prayer. Iyang anak mismo ningingon sa iyang papa, gitubag sa Ginoo akong pag-ampo. Kay lain lagi ning palahubog. Wa na kay buot. Napawi na ako example ha. True story kailan ako. Tungod sa kahubog, nabuntisan siya, karon ay anak. Wala sila'y relasyon, ha? Wala'y relasyon sa laki, kauban niyang trabaho. Pero nag-inom sila kay sweldo. Nahubog ang babae, dili sila uyab. Nahilabtan, nabuntis. Resulta, nagmahay, wala pa kasli, wala pa sila minyo, kaya wala man siya ganahin sa laki. Karon, nahimong single mom. Ngano man na, resulta, unwanted. Resulta sa kahubog. Karon, mangutana na po ko mga brad. Ang palahubog, pagubog-hubog, maayo, dili. Atong lawas, mga igsoon, templo sa Espiritu Santo. Ingon si Pablo, gipalita sa mahal kay nga bili. Mahal kay nga bili. The next line,
himaya ang Dios sa imong lawas. Nganong uban mo ingon man nagpalahubog sige paggayaga. No? Ako igsuon banggiitan sa kong palahubog eh. Pero ang pinaka grabe nako adik-adik, syabo jud ko. Daytime gihatod ko sa mga barkada sa balay kay di na ko kauli. Dito giitsa ko sa pultahan. Nagkamang-kamang ko dito. Ayo! Ablihan! Buto ang buslot, largo ang pultahan. Panday rin kong papa. Luoy kay kong papa. Dili ablihan, uyog-uyugo na kong bahay. So, ningana ng mga palahubog. Di ba? How come nga maingon sila si Jesus ning promote og palahubog? Palahubog daw kuno si Kristo. What? Sure, oy. Laruhan ang kamatuoran nga inyong naibawaan dia kay basin sa demonyo ng kamatuoran. Way ingana, magkadaot. Kung aritan ta sa doktor, expert sa health, pangutan-an ng mga doktor, makaayo bang palahubog di? Masakit anas ko anoy? Atay. Ikson daghang nangamatay. Daghang mga gitabang, giatake. Kay nasubraan kahubog kay gihinubig ng tanduay wapay kaon. Wa kamatay igsoon kay natuog nga hubog. Na ako'y kaila. Actually kinugos pa ko niya. Natuog daw tong hubog wala kamata. Now, I want to ask you in this same question igsoon. Ang palahubog, do you think nga dito gisugo tas Ginoo magubog-hubog? Ako di lang ko makigdebate, naunsa. Di lang ko makigdebate kay debate na mag-away ra na kay di gyud na magdaog. No? Di tay time nga gibikil kog debate sa una. Gilan ko isulti kung unsa nga relihiyon. Gitawag ko sa pulis bang akong amigo hippie na karon. Brad, bye. Shout out. Dili na ko isulti og kinsa nga hippie. Ingon siya, bay, dali ra gud. Kani tawana na bahilig debate. So gisuwayan ako kay bag-o pa man ko ato. Nampa ko sa mga ikaduhang tuig sa akong pagpamastor karon kay 12 kape naman ko katuig nga nagwali. So ning patol ko kay kanila laging hot pa kay ta ba kay gibag-o ko tas Ginoo gikan sa pagkaadik-adik. No? Di wa tagi bag-og relihiyon na wa koy giisa relihiyon. No, wa koy gipanghambog nga relihiyon si Jesus ra. Mo to nga debate mi. Sus lain man dining debate kay pistori, debate ang exchange ra og mga usa mga pulong sa Ginoo. Lahi man siya, lahi pod literal ra kay ba. Sus kadugayan igsoon kay nasuko man ako. Suko balain na ba? Ingungong ding demonyo nako, ang demonyo miingon nga sus. Timing nga ning tawhana tiguang-tiguang na ba og sa una pa ni tikalang ni. Anton ni nakasaadyo ko igsoon, nakasako sa pagbati. Nakasako sa pagbati kay akong una-una lamian ni ilang baso ni tawana ikap. Sa una pa ko gingani ginsulto naman ko. Kay naman ko'y uban nga murag malupig na nimo og biblikal bitaw nga debate mag-ininsultuhay nya magsinugsugay mura nag mga bata murag way buot. Nya ako na insulto ko ba kay sa to payawa din ning nagbag-o na ko nga pila ka tuig ko nga gusto mabag-o ning pagkaadik-adik nalipay ko yawa ko na akong gisunod. Hapit ko nang init antod akong gikasa akong ingon nga tay. Manglakaw na lang mi tay kay di jud ta magdaog. Kay matod pas panultihon tay ang mupatol sa taong buang labaw pang buang nakasago ko. Suko siya na ako, bibiyaan ako. Katawa ang pulis. So, ako nabantayan, kaning pagdebate, way ayo. Karon kusog kayong debate, aning palahubog na okay ra ko no. Okay ra. Girespeto man nato na, pero kung sa impact, way mahayay. Way mahayay. Na ako'y kaila, igsoon nga palahubog kayo. Ipatawag sa barangay. Nga naman, pastor. Kay tungod sa iyang kahubog, minguli na siya. No, uli na gud siya pa sakto yang giulian. Sakto nga baryo. Listen carefully, look at me. Sakto nga baryo, hubog siya nga ning uli. Sakto nga baryo. Sakto nga sityo. Okay, sakto nga gianginan. Ang problema kay ang iyang gisudlan dili saktong kwarto. Kumari niya. Dito siya silingan uli. Iyang gitaparan. Pero way nahilabot. Way nahitabo nga mga sexual harassment aron sa man. Pagbuntag, ning syagit ang asawa. Ay! Naman ka dire na to, nga naman kagikamang ko. Nga naman to, dito na ngayon pasaylo sa kapitan. Pasaylo ako kay hubog ko, o tanawa. Unsay nahitabo sa palahubog? Unsay nahitabo? Nganong i-promote man atong palahubog, ha? Natuog ta? Kamatuuran, bagid na atong gisulti? Unsa pagkabutanga, eh? Unsa pagkabutanga, so, mang palahubog, tani, nayabag na. Ay, bantayan na, Nexo, no? Atong susihon, kung atong barugan, kamatuuran, bagyod. Kaya kung magbase ta sa Biblia, ang kamatuoran, maghatag na itong kagawasan. Kagawasan, gikan sa gapos sa ni Satan o sa yawa, no? Kagawasan sa lain-laing bisyo.
How come? Okay? Pero daghan kong mga amigo palahubog, love na ko sila. Ako gyapon silang girespeto, gitahod. Kaya nga naman, kitang tanan, siya tagsaram puta mo tubang sa Ginoo, pero ako musulti jud ko sa tinuod. Kay ang tinuod nga gugma mobadlong. Ang tinuod nga gugma dili mo tolerate og mga ingana. No, ako ra po silang girespeto, di sila mo nang ilahapon na. Usa ka adlaw sila ra man po magatubang sa Ginoo. At least kita ba di ta paninglan. Again, palahubog. Ang palahubog igsoon usa ka buhat nga supak sa kabubuton sa Ginoo. Okay? Sunod. Pagka mapatuyangon sa lawas nung kaibog. Okay, mapatuyangon sa lawas nung kaibog so giabusuhan na bitaw ka nang grabe baka nang kailibgon. Anything nga kailibgon sa unod gisunod nimo. Anything nga sugo sa imong unod gisunod nimo. Supak na sa Ginoo igsoon. Bisag unsa, basta nagpatuyang na ka. No, nagpatuyang na ka social media imong mata namuwa na. Wana na buta na ning palit na lang kagad Diyos kay wala na ka, patuyang na. Kailibgon naibog man ang imong unod. May sugo sa imong lawas ba? No? Kaugalingon or lawas nun or kalibutanong kalipay nagpatuyang ka ba, no? Anton nagsige na lang ka, naana ka na adik na ka, no? No, di na ka masugo kay nagsige na kag email na adik na ka nagpuwa na imong mata. Uwang na kagtulog igsoon mo na, supak na sa Ginoo, mapatuyangon sa lawas nung kaibgon. Ug uban pang mga butang nga saman ini darang bugat igsoon nay consequence. Listen carefully. Busa pasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto. Ang magbuhat niining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios. Wala na. Walay dapit mga igsoon. No? So kung nagtan-aw mo diha nga nasangit ani, dili pa man pud ulahi ang tanan. No? So ug naamoy mga kaistorya igsoon mga kaila nga yung problema ingani. Na sila problema ngani nya kapamilya, kapuso, kapatid ninyo or mga hinigugma. I-message lang ko kay tabangan ko nagampo ng mga kaliwat niyo mga palahubog, adik-adik, mga sugarol, unsa man dia mga addiction nga tan-aw ninyo nga wa jud malipay ang Ginoo. I-message ko kay mag-iampo na ko na sa personal prayer nako. Okay? Ako nang ludhan sa Ginoo ang pagampo sa taong matarong dako kay muan. I'm not saying nga matarong ko pero kumpara sa kong binuhatan sa una, medyo mupabon na yung Ginoo kay gibiyaan na ko na akong syabo, sigarilyo, inom, babay, no? Sa pay uban dia, marijuana, rugby, bulkasil, no? So medyo kung ako ay mampo, di lang sa panghambo ison pero maminaw so, pod siguro ang Ginoo kay nalahi na biyata, no? So mao na igsoon kun amoy request i-message lang ko sa inbox kay ug dili na ko dili na ko maato kay nganuman. Moabot ko tago sa kalibo ang atuang kapin ang atuang comment section, di na ko matagad. No, og pasensya na daypod mo sa uban nga nag-message na ko nga wa pa na ko matagad pod kay grabing kadaghan igsoon. Daghan na kayo igsoon nga magpa-pray daghan kayo nya. Na di biya jud ko ingon nga nag-atong ra ninyo napo ko'y anak, napo ko'y asawa. Moingon po na akong sawa lab mao ni sugoon po ko. No, so naa po yung mga bulaton nya usay na yung mga muari dire bisita na ko. Magpaampo, magpa-advise. So, mauna nga, pasensya na kayo. Usay, di po na ako ma-open yung mga message sa inbox. Pero, usay ako ng lilion niya, akong iampo. Di lang ko mo reply ninyo, Igsoon. Mauni, timan eh. Di ko mo reply, pero nagampo ko para ninyo. Amen? Again, ingon din ang balang kasulatan, sultian ko kamo, ngang nagbuhat atong mga butanga. No? Walay dapit sa gingharian sa Dios. Apan unsa ang gipangayo sa Ginoo? Ang katong espiritu nga mo may ningon balang kasulatan nga parian ninyo ang espiritu mao ni dapat natong buhaton. Apan ang espiritu naghatag sa gugma. So parion na to ang gugma. So taliwala sa mga sitwasyon nga magkabingkil-bingkil o unsa man ipataliwala na tong gugma. Atong ipataliwala ang kalinaw, no? Gugma. Kalipay. No, gubot kayo bahal, katawa lang gyapon ta igsoon, kalipay. Mao ni sa espiritu. Mao tong unod ganina ha sa lawas nung kailibgon karon, espiritu na pud ni. Sa Espiritu Santo ang ma-produce sa Holy Spirit mao ni again gugma, kalipay, kalinaw no likay tag kagubot mao bitong likay kog debate. Ingon nang uban nay bashers na ko ba ning ingon nga pastor ayaw nilag pamutbot, likay ka debate kay may bawal lang imong gisulti nga butbot no. Wa sila kay baw naglikay kog debate kay mulikay ko kay akong gipromote ang kalinaw. Amen. Kay kung mo sukol po ko makigdebate ko, di gyud po na magdaog. Di ba di kay magdaog mo na nga bahala mo dag unsa inyong yaw-yaw ako magyaw-yaw po ko nga pinasikad sa balaang kasulatan og nagyaw-yaw ko nga akong kinabuhi akong gipakita nila nga naay tinud-anay kabaguhan lisod ni nagyaw-yaw ta pero natay gitagu-taguan mo nang di ta epektibo atong yaw-yaw way gahom. So nabisi ko religiya ning mga adik-adik mga unsa mga daot sa
nalulong sa makadaot nga bisyo nga gipaduol na ko sa Ginoo nga nay paglaom sila, mga na-depress na, di ba? Ang kanang inyong mga debate na nakapugong ba na sa mga naghikog? Wa. Mao na akong gingon. Mao ni mga igsoon nga di ko mupatol og debate. Why? Because I want to promote peace. Kay ang bunga sa Espiritu Santo na apil diriyo kalinaw. Okay? Kalinaw. Imisit ka pastor daghan kog kaila. Okay, imisit ko, sir. Kana akong ganahan nga na, no? Okay? Kalinaw. Pailob. O, pailob. Kisa may mga giaway diha, gidaot, gimarites, gilibak, pailob lang ta. Ang pailob, mauna ang bunga sa Espiritu Santo. Ang pailob, mauna ang iya sa Ginoo. Musukol ka sa demonyo na puna, musukol-sukol. Ang away, kagubot. Pailob ta. Ayaw balos, tuguti ang Diyos manimalos. Ingon na balang kasulatan, ako, I mean, ingon ang pulong sa Ginoo mga igsoon, ako ang panimalos, ako ang panimalos, ako yung mubayad. Unsaon ba panimalos sa Ginoo nga imong giaway ang nangaway nimo? Pailob lang. Okay? Again, mao ni ang Espiritu Santo, ang bunga sa Espiritu Santo ang gusto sa Ginoo. Pailob. Kaluoy. Bisan lagot na kay katong tawhana kay di na angay kaluyan. Kay gilibak ka, gitraidor ka. Pero ingon na balang kasulatan, ipatigbabaw ang kaluoy. Kay sama nga kita, igsoon, di ta ngay kaluyan. Kay mga salbahis kay ta igsoon. Amen? Pero gikaluyan ta sa Ginoo. Taliwalas tong pagkamakasasala, gikaluyan ta sa Ginoo. Manong ingon si Lord, karon nga naluwas naman ta, na natas Ginoo kamatuoran. Kinahanglan nga, mao ni, atong kinabuhi ni, magkinabuhi ta nga puno sa kaluoy. Okay? Lisod po kayo igsoon nga, kanang natas Ginoo, no? No? Nya, watay kaluoy, no? Sige tag panagkot sa birhin sa kaluoy, pero kita mismo way kaluoy, lisura na nabalita na nasagpaan ta na. Way kaluoy, no? Pabor-pabor atong kaluoy. Maluoy lang ta sa tao nga naluoy na to, pero katong nangaway na to watay kaluoy. Asa naman anang kaluoy? Ana igsoon, kaluoy mao ni gusto. Bunga ni sa Espiritu Santo. Sunod kaayo. Kindness. Ipabili na to atong pagkamaayo, bisan dili maayo na to ang tao. Hala, maayo ta, bisag lagot na ta kayo. Maayo kay punta. Mao na ganahan sa Ginoo. Kaayo. Pagka matinud-anon sa mga banag asawa dia, wa mo kit-i sa imong banag asawa kay tuon trabaho layo. Kinahanglan nga remain faithful mo sa inyong pares. Kay nay Ginoo nagtan-aw. Amen. Matinud-anon. Kamo dia nga nay uyab. No, ayaw mo sige panitsit, ayaw mo sige tutok atong mga siksi pa kayo, mga gwapo na naman uyab. Sagot taon taan ni. Pagka matinud-anon, mao na isugo sa Espiritu or fruit of the Holy Spirit. Next is pagka mapaubsanon o parihar ni sa pailob, paubos lang ta, humility, paubos ta. Bisag sakit kayo, paubos, ikson. Aron ipataas ta sa Dios. Kung gusto ta nga ipataas sa Dios, paubos ta. Okay, requirements sa nga ipataas ta, kinahanglan ta magpaubos. Ang last ikson, last but not the least, pagka mapinugnanon sa kagalingon, self-control. Katapusan, apan usay, lisod, buhaton. Kaya usay, di ta kapugong sa tong kagalingon nga magwild ta. Apan ang bunga sa Espiritu Santo, igsoon. Nag-produce siya og self-control. Ang uban sila moingon, Pastor, niluta na imong gipanganlan, no? Kanang mga gugma, kalinaw, kalipay, pailob, self-control, pero lisura, lisod yun na kayo siya. Igsoon, lisod yun kayo na nimo makabot kung wa kay igong panahon sa Ginoo. Kay gitawag man na sila og fruit of the Holy Spirit. Kung arita sa literal, sa kahoy, fruits. Bunga, unsa may kahoy nga nay bunga, ibutang talag mangga. Unsaon nga ang mangga nimo nga tinanom, mamunga. Mga farmers, okay? Unsaon? Sayon ra igsoon, atimanon ang mangga, bagamay pa atimanon, bisbisan, painitan, atimanon. Imong atimanon ang kahoy igsoon nga mamunga, maabot ang time mamunga na. Ingana ra sad na. Kung gusto ta makabaton og fruit of the Holy Spirit, atiman na imong relasyon sa Ginoo. Every day, spend quality time ni Lord. Spend quality time in the presence of the Lord, igsoon, no? Pagbasag Bible, igsoon, no? Pagampo, worship, simba, no? Tagaig panahon ng Ginoo, except sa mga di jud ka simba, kaya may mga OFW nga lisod og simba, but igsoon, case-to-case basis ni, or grabe imong sakit, di nakakalakaw, nakasbalay. Balag wa ka kasimba, but ang kanang nadyo kay panahon ni Lord. Quality time with the Lord. Babad sa presensya sa Ginoo. The more we spend more time in the presence of the Lord, the more nato atimanon amumahon atong relasyon sa Ginoo. Mura ni siya kahoy, mamunga gini. Mamunga ta og love, joy, peace,
patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Mao na gitawag og fruit of the Holy Spirit. Ug mao nay kasupak atong unod nga kay libgon. Amen. Ana ra igsoon. For us para ma-overcome na to ang kailibgon sa unod, then kinahanglan nga mag-spend ta og quality time nga malipay ang Ginoo, no? Walk in the Spirit. Doon sa gingon sa English ani nga version nga nitong gibasa ganina sa tong teksto sa first verse nga akong gibasa sa gingon dito, pareha ang espiritu. Sa English, walk in the Spirit and you shall not fulfill the lust of the flesh. Walk in the Spirit, it means nga mo spend ta og quality time ni Lord. Muhatag tagigayon sa Ginoo, taliwala sa tong kabisi, muhatag tagigayon sa Ginoo. Sayo sa buntag, ihatag ang panahon sa Ginoo. Babad sa presensya sa Ginoo. Naka-full charge ta kanunay. Naka-connected ta kanunay, Lord. Ayaw kang ayaw distansya, ayaw palayo sa Ginoo. Kung dili, stay connected ni Lord. Kung imo nang buhaton, mubunga kita. Kaya ningon na balang kasulatan, igsoon nga, basta magpabilin ta Ginoo kanunay igsoon. Nakakonekta ta, mubunga ta. Ang kahoy mamunga. Apan kung ni-disconnecta, naputol ta sa punuan, di ta mubunga. Di ta kapugong. Amen? Ana na sa igsoon, no? So, mo nang mensahe sa Ginoo kanato ning takna sa kabuntagon nga ang uban ng utana nga pastor, kabalo naman ko sa kamatuoran apan nganong dili ko kapugong sa pagbuhat og dautan. Pastor na naman ko'y asawa, na ko'y bana, apan nganong ganahan jud ko mga bit. No? Kay matud pa ni mga yaga-yagaon ba, mga kwentong barbero, ingon sila nga. Lain man gud pastor, gingnan ko. Lisod man gud pastor, sige lang tag sardinas, buwad na pod. Nga na bugoy kayo bay? Bugoy kayo pero igsoon kung nakay kadlok sa Ginoo, di nimo pasakitan ang imong pinanggang asawa or bana. Amen. So for us igsoon para dili ta ma-overcome sa kanang bitawng lust of the flesh. Ma-overcome sa kailibgon sa unod. Babad kanunay sa presensya sa Ginoo. Atin og mga prayer meeting, mga buluhaton sa Ginoo. Hatagi gigayon ang Ginoo kada adlaw, babad sa presensya sa Ginoo. Why? Because every day is a struggle, it's a battle igsoon. Nay gubat kada adlaw. Dili gubat nga magpinusilay ang mga military o unsa. No, gubat na sa spiritual warfare. Nay pakigubat sa yawa igsoon. Mga tentasyon nay gitawag og gubat ana igsoon. Mao na nga kinahanglan nga nakapundo ta kanunay, nakababad ta kanunay sa presence ni Lord. Nganuman aron inig abot sa tentasyon, dili ka malubat kay naka full charge ka. Amen. Tanawa nang imong cellphone kung naka full charge siya, dugay kay malubat bisag magtawag pa, bisag magdata ka, mga dugay kay siya malubat. Nganuman, full charge man siya nga imong gigamit. Ingana sad ang ato ang espirituhanong ang atong kinabuhing Kristohanon. Once kanunay ta nagbabad sa presensya sa Ginoo igsoon. Kanunay ta nag-spend og quality time ni Lord despite of our busy day, busy itong schedule mga unsa man diha, but still ning hatag gigayon ni Lord. That way naka full charge ka, naka-charge ka. Ug moabot ang tentasyon kay katong mga nisunod sa Ginoo, mao man sugsugon sa yawa sa demonyong kibol. Mao na tintalon. Ang man lagi ang atakihon sa yawa ang tintalon niya katong natintal na iyahan naman to daan. Ang tintalon sa yawa kanang duol sa Ginoo. Mao na nga we must be ready all the time. Amen. We must be, let's say, naka full charge ta sa presence ni Lord. Why? Because the moment when the temptation na mo strike nato, dili ta basta-basta malubat. Mubarog ta nga ligon, mubarog ta nga magmadaugon, mubarog ta igsoon nga maka-overcome ta in different temptation. Why? Kay naka full charge ta, puno man ta sa presensya sa Ginoo. Amen. Let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your presence. Thank you for your word this morning. You remind us nga kinahanglan mi magbabad sa imong presensya. You remind us, Lord God, to spend more time with you. Taliwala sa mong kabisi, muhatag yun mi higayon nimo. Tabangi mi, Lord God. Lord God, without you we are nothing. Without you, Lord, dali ra mi mahuyang. Dali ra mi mapildi sa tentasyon. So right now, Lord God, I pray to all of the viewers right now around the world, tanan nga nagtanaw ani Ginoo. I pray nga imo ming lig-unon, tagaan mi nimo kadasig nga muhatag higayon sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, sa imong pulong. Muhatag higayon sa pagampo. Muhatag og higayon nga magdayeg nimo, mo spend me quality time nimo. Muhatag og higayon Ginoo nga mo appeal, mo attend sa mga buluhaton nimo Ginoo. Nga naami kadasig Ginoo, mainiton mi nga mga lagad nimo. Babad sa presensya nimo kanunay Ginoo, aron dili mi matintal, dili na mo sundon ang gusto sa unod, gusto sa lawas namo nga kalipay. But among sundon ang giya sa Espiritu Santo.
So Lord, tabangi mi. I pray nga kaning mensahe nga among nadungog karon dili mo labayng kawang apan amo ning kinabuhion ug mao ni maghatod namo sa kinabuhing madaugon. Mao ni maghatod namo sa kinabuhi nga puno sa panalangin. Mao ni maghatod namo sa kinabuhing walay katapusan. Labaw sa tanan. So salamat Ginoo. Salamat sa imong mensahe. Panalangin tanang viewers karon Ginoo, tabangi mi Ginoo nga tabangi mi nga maka-overcome gid mi in different in lain nga man any kinds of temptation, Lord God, nga mo strike namo, Lord, makabarog dyan mi Ginoo. Tabangi mi, atagi mi kadasig, kaisog, Ginoo, or kauhaw kanunay sa imong presensya, Ginoo. Kay gusto mi, Lord, nga babad kanunay, perminti naka full charge sa imuhang presensya, aron sa panahon nga naay temptation, dili mi basta-basta malobat, kung dili mo barog mi nga magmadaugon, uban kanimo, Ginoo. Lord, again, thank you sa bag-ong kaalam nga imong gipaabot kanamo. Salamat kaayo sa kamatuoran nga may maghatag namog kagawasan. Again, salamat Ginoo. And this time we continue to pray sa mga OFW, mga seaman, tanan nga mga higala namo mga Pilipino nga naa sa lain-laing nasod, kupti sila Ginoo. Padayon kapag tagbo sa ilang panginahanglan. Kung na may mga seaman, mga OFW karon nga nag-struggle og temptation sa ilang kagalingon, Lord tabangi. Holy Spirit, giyahi. Kung unsay angay lang buhaton, and I pray, Lord God, taliwala sa ilang kabisi, sa ilang trabaho, mo spend jud silang time nimo. Mo spend silang time sa imong presensya, Ginoo. Dili sila magsigi og tigom. Dili sila, Ginoo, nga magsigi na lang og tigom og kwarta, property, palit dito, palit dire. No, but Lord God, let it be nga ilang atimanon, ilang relasyon kanimo. Why? Because at the end of the day, ang moatubang nimo, dili ang kwarta namo. Dili ang bahandi, kabtangan, sakyanan, balay, milyon, trilyon, bilyon. Kung dili ang among relasyon nimo Ginoo. So Lord, tabangi mi. Tabangi sila. Taliwala silang kabisi. Muhatag silang higayon nimo. Dili nila makalimtan ang blesser. Kay ikaw ang tag-iya. Sila piniyalan lang sa unsay naa nila karon. In Jesus name. And then Lord God, I pray to all of the OFW who are watching this time nga kung sa uban nila Ginoo nga gimingaw na sa ilang mga mahal sa kinabuhi, asawa or bana, Lord, i-comfort sila kanunay. I-embrace sila, ipabati imong presensya kanila Ginoo. Kaya ang imong mga gakos Ginoo, mao'y makapagaan sa among pag-antos o kamingaw. Salamat Lord, keep them safe as always in your arms Lord God. Tagaig maing panglawas kanunay og pabor og proteksyon in Jesus name. Lord God, thank you. This time Lord God, among pabuto ng mga milagro. Pabuto namong kay bulungang butang nga gikan kanimo Ginoo. Pabuto namo uban sa dakong pagtuo Ginoo. Unsa may among gikinahanglan karon Ginoo, among pabuto na Ginoo nga imong ihatag kanamo Ginoo. Himo alamang ming angayan, himo aming takos, kasaligan, kapiyalan aron imo sa ming tagaan or bubuan. Kay dili man sad minimo piyalan kung dili may kasaligan. So Lord God, I pray, make us your good steward of the blessing Ginoo, or of the breakthrough nga imong ibubo kanamo Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan again. Pabuto namo kini uban sa dakong pagtuo sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. Nga mo'y among bugtong ug personal nga manluluwas. Amen ug amen. Praise God, hallelujah. Salamat sa presensya sa Ginoo. Ug salamat sa iyang pulong ug salamat sa ninyo igsoon. Hallelujah. So, that's all for this morning. Pamahaw na to igsoon. Well served. Okay? So, again, ako ning putlo na tong live kay man naman, no? I just want to remind everyone to mention your friends as always and loved ones in the comment section. And, I want to remind everyone to type at followers, at highlights, and at everyone. Sir, Ruji Abergonzado, praise God, niabot na diay og 31 subscribers. So, salamat din again. Salamat sa, ang ingnon siya, 31 na daw itong subscribers. Salamat kayo na, himaya sa Ginoo. Thank you sa mga subscribers and followers, viewers, and katong nag-send og stars nga wala man ko na ngayon. Pero salamat gyapon, no? Salamat. Ang Diyos magapanalangin. Ampo naman ginaya akong kanunay gibalos, no? And then, before na ako ni-end, Igsoon, I just want to remind and encourage everyone to invite your friends and loved ones to follow our page, okay? Atuan ning tanan. Para ma-bless po sila, dili kay kamo ray ma-bless, Igsoon, no? Gusto ko nga ma-bless po sila, no? Daghan kay testimony Igsoon ani nga page nga daghan na bag-o nga kinabuhi. Na bless, no? Daghang gapos sa makadaot nga bisyo na kagawas. Nagalitoy hapit na maghikog nya wa na lahos. Dili lang tulo daghan. Okay? So mao na Igsoon nga imens ay kuan sila invite para sa kimayaan sa Ginoo. Amen.
So that's all for today. For this morning, igsoon ako nag-ampong ang panalangin ng grasya, ang pabor sa Ginoo magauban kaninyo, tanang lakang ninyo, mga desisyon ug buhat sa kamot, panalanginan paboran sa Ginoo. Ug ang uban karon nga padulong mga tulog na sa lain-lain kanasuran, I pray mga igsoon, ang protection, ang presence ni Lord, ang iyang precious and holy blood magatabon kaninyo. Nga mumata mo nga malinawon, safety mo malinawon. Amen. Good night ninyo dihatan na, no? So again, that's all for this morning. This time, I will give all the glory, honor, thanksgiving to the King of Kings and Lord of Lords. Dili ako maisa, no? Kabalo na mo, no? Dili simbahan, relihiyo, no? Walay na isa, tao. It's all about Jesus Christ. Amen? Gipataas na akong Ginoo sa kalampusan sa ato ang live karon igsoon. Okay, see you next time igsoon. Ampo kanunay ug amping. Keep safe everyone. God bless. To God be all the glory.